Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw. Miabot ang inahan og ang mga igsuong lalaki ni Hesus. Didto sila sa gawas sa balay ug nagpasugo nga buot sila makigkita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod libot kang Hesus ug miingon sila kaniya, "Ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas ug buot sila makigkita kanimo." Si Jesus mitubag, "Kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon?" Unya mitan-aw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, "Ania ang akong inahan ug mga igsuon, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matod sa atong unang pagbasa, ang kaluwasan para sa tanan nagikan ra gyud ni Hesus, kay ang dugo sa mga turong baka ug ang mga seremonyas sa mga pari nga gihimo sa wa pa matawo si Hesus dili makaluwas. Kay kon makaluwas pa kuno, dili unta balik-balikon matag tuig ang paghimo. Nya si Hesus, pag-abot na niya, mihatag na siya sa kaluwasan. Kamurong ni adinhi inyong paminaw, luwas na mo. Luwas na. Anong mura malamugat tutok nga riwa man mo reaction. Ano bang kung sa amo pa na sa seminaryos una, lutaw kay utok ba? Tutok lang. Kinahanglan kay bawo kita kung naluwas na tao wa. Mo nang mobilib sa kuan ang ubang mga sikta nga moingon, "Ako luwas na." Nya unsa may ilang gibasihan, "Mituo man ko ni Kristo isip bugtong manluluwas, akong Ginoo ug manluluwas, pana luwas nako kay mituo man ko." Sakto na dili? Dili. Oh, sakto yun. Bitaw, tinuod gina, sakto gina. Kung mutuo ta ni Hesus, luwas. Pero ang pangutana, ang question mark, unsa may timaan nga tinuod tang mituo ni Hesus? Diha ang question. Inigingon lang, i-claim lang nimo, "Nituo ko ni Hesus, luwas na ko," kay ang pagtuo ni Hesus mo'y makaluwas, kay siya ang bugtong manluluwas. Awa na, okay kayo. Wa gitay lalis diha. Karon ari nato pruebahan kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus. Ge, lingi anay mong tupad. Ina unsa man ka? Tinuod gyud kang nituo ni Hesus? Pangutana, tinuod ba? Nya kinsa may tinuod nga mituo ni Hesus? Ani sa atong ebanghelyo, dili tong nag-ila niya nga inahan, dili tong nag-ila niya nga igsuon ko ni Hesus. Nituom sad to silang Hesus. Pero wa to i-honor ni Hesus nga ang imong inahan, ang imong igsuon, ana. Iyang giklaro. Siya, "Kinsa may akong inahan, kinsa may akong igsuon?" Pasabot, kinsa may tinuod nga midawat nako isip ako nga manluluwas. Iya dayong giingnan kaning nag-alirong niya sa, "Kini mo'y akong inahan ug akong mga igsuon." Kay matod pa niya dire, kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya maoy akong mga igsuon ug akong inahan. Pasabot, ang tinuod nga nagtuo nako, nagtuman sa tanang gisugo sa Dios. Naa gani tay usa nga sugo sa Dios nga atong balibaran, automatic wa na ka motuo, di na na tinuod imong pagtuo. Basta naay usa, kay tanan man, bisan unsa man. Ah, di ba? Kinsa ninyo dinhi ang nituman gyud sa tanang sugo sa Ginoo? Asa kamot? Ah, pulos mo impernohonon. Bitaw. Pero dili ang sala mo'y determinant factor, ha. Basig katuo sa mo, naa man gitay sa pader. Kani ba yung pagtuman? Kaning pagtuman ba? Apil ba ya diha ang atong pagkamakasasala? Kay kadto bitang kuan, kadto bitang sa to tulisan nga gilansang tupad ni Hesus. Iya biyang giingnan, "Uban ka nako ros paraiso," makasasala ba to? Si San Pedro, Maria Magdalena, mga apostoles, mga makasasala ba ya? Hasta gani ang atong mga santos, sama ni San Agustin, apil na ni San Vicente Ferrer, San Roque, karon si San Francisco de Sales, mga makasasala ba ni? Ah, karon, ang importante di ay unsaon pagtuman ang kabubuton sa Dios diha sa atong sitwasyon. Kung ikaw nakasala karon, pasabot misupa ka sa pipila ka sugo sa Ginoo. Karon nga nakaamgo ka nga nakasala ka, unsa may kabubuton sa Ginoo para nimo? Unsa man? Maghinulsol niya. Kung maghinulsol ka karon, unsa may mahitabo nimo? Ah, mahimo dayon kang inahan og igsoon ni Hesus karong adlaw. Way siguro karong hapon ha, pagkahapon na sad supak naman sa kagsugo sa Ginoo, nangasaba naman sa kas imong anak, unsa may nahitabo? Ah, nawa na pod ang imong pagkainahan, imong pagkaigsoon niya. Pagkagabi, pagdayon nimong tuog, nagmahay man ka, nagbasol man ka, ah, pag higda nimo, wa na, igsuon na sad ka, inahan na sad ka ni Hesus. Namatay man ka, wa man ka kakuan, wa man ka kabangon na ditso man. Inig atubang nimo sa Ginoo, sa may iyang itanaw nimo, igsuon ka, inahan ka o dili? Kana mo importante. Mao na pagtuman sa sugo sa Ginoo. Dili nang ingon, "Tumanon ako karon hangtod na jud ko mamatay, di na jud ko makasa." Na istoryahe. Balik-balik mo kaligo kada adlaw. Di ba? Ingon, sige may panilhigan ng imong balay, kita gani dinhi, inig humagmisa, mapanasad kay hugaw, trapuhan na sang simbahan kay hugaw. Kana mo importante nga naa nato ang pagkondisyon nga mutuman gyud ko sa sugo sa Ginoo. Niya kung makasa, wa man na magpasabot nga it's the end. Karon nga nakaamgo kang nakasa ka, balik na sa tuman. Pareha na ng sakyanan kamo kasagaran dinhi kamao mamong mo drive. Pagkagalkal sa ligid kay ning tipas na di ay sa daan kay naduka kag kadiyot ba, natipas, unsa may imong buhaton pagkaamgo nimo? "Ah, tipas naman eh, lahuson ta ni." Ya, dili ay tangagang igana. "Uy, hala." Ana gid ang imong kamot kanang kay bao makaghaing daan. Ang importante kay bao kag haing daan. Mananglitan karon, balibad ka, "Di lang gyud ko mo palit og slot," nana ba? Nakaamgong, "Iyay, makapalangit mo din eh." Ah, palit ayon kag slot pagkahapon. Ya, unsa may nahitabo? Ah, himo na kang anak sa Ginoo or igsuon or inahan. Nya na malikas man kapag human nimo palit og slot. Wa na to'y bili. Katong imong pagpalit og slot, wa na to'y bili mo na pagkaugma, palit na sa kag bago. Magmahay ka, makabalikas ko, Lord, isip penalty sa akong kaugalingon, nagmahay ko, ako na sa ning palitag lain. Ana, wa na jud ka nya kay wa na man kay kwarta di wa na sa ka mamalikas. Di wa na perti na nimong langita. Di lang sa taron mo update kay basahonon pa tong mga nisod sa atong bangko. Pero ang atong SNJP karon ra ba ni kutob Biyernes ngayon ang inyong paliton kay murag daghan-daghan pa man to, napatingali nis mga 5,000 ka slots ang nahibilin. So tag 100 naman na atol na palitog maayo aron mahimo sa tang igsuon kay og naa kay kwarta ba, pamalandungi unsay kabubuton sa Ginoo para sa imong kwarta. Dili ang imo lang, ang ato lang yung kabubuton ba, kay nanay kwarta ako nay mag kuan ani, ako nay magbuot mo na. Si Saint Francis de Sales, porte maning datuas iyang ginikanan, siya may kamagwangan sa ilang nagsuon, porte pa gid niyang braita, siya gyud mo'y gigroom sa iyang ginikanan nga mahimong sumusunod sa ilang mga kaliwat nga mga magistrate didto sa ilang lugar sa Geneva. Pero pagkadungog ni St. Francis de Sales sa mga walis pari nga iyang gisimbahan, na-attract kaayo siya, labi na gyud kaning kinabuhi sa pagbiya sa tanan sa mas gihimo ni St. Ignatius of Loyola, St. Francis of Assisi, nila ni St. Dominic, nila ni San Agustin, na-attract kay siya. Ang iyang kasing-kasing lipay kayo. Mao tong iyang gisupak ang plano sa iyang ginikanan niya kay nakagraduate naman siya og civil law, master naman siya sa civil law og sa theology, iya na lang gigamit aron isuporta, ihatag og pagpasabot sa atong tinuhuan kay atong mga 15, 16th century mao man to'y pagkusog sa Protestantism, iyang gitagaag solusyon ang panagbangi sa tinuod nga Katoliko o sa Protestante. Gusto siya nga magsabot-sabot ba, dili mag-away. Siya mo'y ni middle, ginamit ang iyang intellectual ug ang iyang virtue kaning gitawag og total obedience to God's love, divine love. Nindot, no? Ang kwarta niya nagamit niya pinaagi sa pag-alagad sa simbahan. Ang iya sang intellectual capacity, dili pagplano unsaon pagpalambo iyang kinabuhi, kung dili unsaon paghatag og kahiusa ug unsaon pag-practice ang divine love. Kana mo'y sakto. Pananglitan imong anak adik kaayo sa drugas or sa computer. Pamalandong, "Lord, unsa may imong kabubuton para aning akong anak?" Karon kusog kay nang gitawag og sexual confusion sa atong mga kabatan-unan. Laki ba gyud ko o babae ba ko? Muna atong gi-accommodate na atay LGBTQ. Mao ba na ang kabubuton sa Amahan? Nga if you are confused, tagaan ti ka og imong kani-ganing avenue to practice your sexual orientation. Confused baya ka? Naglibog baya kag babae ba ka or lalaki? Solusyon ba nga ang imong confusion atong kuyugan? Solusyon ba na? Pangutanas Ginoo. Muna atong i-question ba? Sigihan kag kulatas imong bana kay nangabit siya, bisyoso pa. Solusyon ba nga imo siyang ikiha? Nga imo siyang buwagan? Imo siyang ipapriso? Solusyon ba na? Diyosnon ba na? Hilingi ako ng imong tupad. Hinaog ikay anaon. Unsa imong solusyon? Ana. Kay moingon ka, anion ako? Pamalandong sa iya benas Ginoo. Mga nang naay mga ginikanan mo dool nako, "Pader, adik na kaayo ang akong anak sa gadgets. Hapit na lang di mutagad namo. Mura na siya naay kaugalingong kalibutan." Nya 10 years old pa biya ni, Pader. Ana, or 13 years old, adik kaayo sa cellphone. Nako niya, isa sigihan akong badlong, akong disiplinahon, akong i-off ang wifi, masuko naman hinuon, Pader, magtantro man. Unsa may akong buhaton, Pader? Ko sa ngunahuna, ako nga way anak, ako na noy inyong problemahon ani. Pero usahay kanisang pagkawa nato ma-involve sa sitwasyon, mura sa kamao sa tang mutanaw from the distance ba, kanang di ta interested silang kinabuhi ba. Mao ingon ako, ato sang subayon be, kinsa may nagpalit anang cellphone, imong anak o ikaw? Siya, "Ako." Kanang computer, kinsa may gapalit? "Ah, aw kami pa din." Kanang TV, kinsa gapalit? "Aw kami." Nako, aw sa may imong solusyon na nga kamo may nagpalit? Ingon man Ginoo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa kabos. Unsa ka kanang tanan ninyong cellphone, computer, TV, ibaligya na niya ang halin ipalit og slot. Siya, "Unya, Pader, unsa na may among gamiton?" Nako, moabot ra na. Na may Bible, na may libro. Kanalay basaha. Palitan nimo og libro imong anak, basag libro. Tabangan nimo og basa. Na may Bible. Ah, pamalit mo og mga libro. Mao man ay gibuhat sa una. Wa man tong TV sa una, wa may cellphone. Kani panahon nilang Saint Francis de Sales, sila San Agustin, mga ngilngig kaayo sila, mga thinkers. Wa may magsalig og cellphone. Wa man sila maghimo og kanang mga gadgets nga usa ka tulpok makakita na ka dito sa CCTV sa imong balay nga bisag nagsimba ka, gasikag monitor sa imong balay. Wa man na. Una. Pero nindot man sila relasyon. Kamao man silang mamalandog kinabuhi. Nilambo man sad sila, nahimo man sad silang mga bantugang mga tao. Magsalig mo tana. Ambot, paglakaw niya, wa man sad siya moingong iyang ibaligya, pero ambot ni palit pa kag slot. Di ba? Problema mo, mga ginikanan, anang inyong mga anak nga nangaadik anang mga gadgets, kamo may nagpalit ana, ibaligya. Nyag mo reklamo inyong anak, "Ma, wa na lagi." "Gipalit na tong slot simbahan dong aron ta mahimong igsuon inahan ni Kristo." Siya, "Ma, ang ako intawong game." Unsa man siya? "Basig makapawagtang na nimo sa imong pagkaigsuon o ginahan ni Kristo." Unsaon man ginaman? "Ah, diri tabi, basa tag Bible." Ah, basahon din ninyo ning sa man ning Bible ni. Oh, kaning Mark chapter 3. Ah, basaha din diri. Mga landong tadong kabubuton bas Ginoo nga din alang ka mobangon og sayo kay wa nakaka tuog og sayo, kabubuton ba nas Ginoo? In kamurag wa gid ma. Siya, kanang di nakamamahaw kay mumata na kag alas 10, alas 12 udto, kabubuton pa nas Ginoo dong ya murag wa na gid ma. Mga manok gani mumata man gani inig sidlak sa adlaw, kadang ibanagbanag sa adlaw. Ang tao na noon lupig pay manok. Baboy gani mumata. Ang tao murag lupig pay baboy, di na gyud mumata ana. Ah, sige mong basa. Ningon din na imong anak, "Ma, muundang na lang kog school." Ngano man? "Mauwaw ko sa akong mga kauban nga naay cellphone, ako wa. Ah, mauwaw ko nila nga mura na kog pobre kig naong kay wa ko'y gadget." Ingon din ka, basa na sa kag Bible ana. Adto na sa Mateo chapter, ano to sa tong chapter? Chapter 5 man siguro na, the eighth beatitude. "Bulahan kamo kung bugal-bugalan, bulahan kamo kung daog-daogon, tungod kay nagsunod mo kanako." Pagmaya kamo og paglipay kay dako ang ganti nga ihatag sa inyo sa Ginoo. Ah, mingon na nimong anak, bitaw man no, sagdilag bugal-bugalan ko basta nagsunod ko sa Ginoo. Di ba kanindot ana no? Nindog tay.